paling na kita din. Si Mama mana oh. No! Renz! Renz! Kaya hindi eh. Sapan kita belum ya nih. Ay. Goy, Renz, ilagmata ninyo ha, maglungag ha. Kay magkuhan ko sa lobby. Nakas ako. Opang. Kuya, tanawin na kuya kung napay bugas. Sige rin. Siguro na. Bugas? Wala na. Ay, sa pitsil. Tanaw na ko. Hala, Renz. Wala naman, Renz. Nah, wala na lagi. Kapasan sana ko si Papa, kuya. O sige, Renz. Ina si Papa ha. Nawaray bugas. Sige, kuya. Hala, wala na may gas. Wala na po ibilin kanon, oh. Saon manibay? So, si Papa ay magbalungag. Walay bugas. Sa maglingkod sa ko. Kaabot ra ko ka Papa. Baga kay panghaling. Pero way bugas. Kaita. Walay bugas pa. Wala na bugas ito? Oh, wala. Gutom na kayo ko ba? Gutom na ko eh. Ano na lang? Nainang ka dito. Oh, Dito sa may kuan. Kurdiso. ito ka na? O dito sa kilid ba? Katong na-brief. Dito ha, katulad ko. O katong na-brief. Na-brief na ko dito kung gihay-hay. Na dito. Oh. Ayun na ko si kuya. O katulang sa ikan kay. Mabaligya ni. Mapalit tag bugas. Sige pang. O sige na. Ikaw na. Kamay na lang sa kanya. Gani, daghan-daghan pagbunga. Ay lahin. Bunot sa ko. Ah! Mapalit na na si Papa ang bugas! Kumahalay ng lubi! Sakit to eh. NANI?! Oh, hinahinay lagi. Sakit no. Wala raman kuya. Kaya raw eh. Kuya, ingon daw ni Papa, kuan daw. Nangka daw tong kaunon. Oh, tapa daw sa brief. Basig ka ng basket. Oh, mao na kuya. Tara kuha na to. Tara, tara. Oh, din ni Stories. Oh, dara dito. Tara, dito sa gawas mga on. Kaya hayag. Tara, tara, tara. Ginay dia. Dali, dali. Tara, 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 tara. Oh, namitaan na rin siya. Tara, tara. Ako ata. Ay. Tampis kayo ba? Ano? Kuya, binan na to si Papa ha. Laluoy kito. Walay problema rin. Si Papa naguna. Ito na ni. Gilang nak. Kapalit na tag bugas. Duha na lang gid.
Managad. Bilin siya ka. Wala kuya, gabot naman lang yung nabilin. Ay, okay ra na rin soy. Kaon mo to si Papa biskaon sa. Ate kuya, nari si Papa oh, dalag lubi. Hello, oo. Ay, isa man yung mga bata sa gawas. Prince, sugata si Papa ka. Okay kuya. Prince, impas karon, paubanon jud kang Papa. Ako, di jud ko muuban, layo kayo. Mana kayo no? Ibalik yan, yung muna ron. Oh. Ahay mong kuya. Nariya. Ingna ha nga magsabay meron. Oh. Ano pa? Saban? Bunga man si kuya pa. Nagkaon ng tuglang ka niya oh. Oo, nabitaw na yung kao. Ah, sige lang, Reds. Tawag na na kayo mong kuya ron. Sige pa. Goy! Goy, sabay ta sa kuan, Goy! Magbaligyan ng labi! Kuya, sabay na kuya. Asam ka pa. Pati-kati kog sakit og ngipon be, para di ko kauban. Pa, di ko mauban pa. Sakit kaya akong ngipon. La, sakitan di ka kuya. Ay, kuya. Ikaw na lang bahala din sa balay, ha? Ubanon ako si Renz. Dito sa Kapalong. Kaya dito na muna ibaligya. Okay pa, salamat pa ha. Agay, yung taon. Ayos, lusot jud. Ya, Renz. Kita na lang. Tara pa. Ito sa may kuya. Ito sabi kuya. Sige pa, aping mo ha, palit pan. Okay kuya, palitan ra ka na mo. Tamban pan. May eleksyon na iba no? Ha? Eleksyon na. Eleksyon? Aw. Eleksyon na ganino. Ayan na, pansin na kay maligya pa taglubi. Sige pa. Layo Kuya pa. pa eh. Layo pa ato eh. Pa, may tindahan pa oh. Ay, salamat. Doon naman dahil kayo, no? Gani. Tara, tara, tara. Gali daw. Sige lang. Sayo ganino. Naghanap lubin na din eh. Ako'y man rin, pero kapalit na kay salina ron. Palitan mo salina. Bugas pod. Pila kahalian no? Tambal po ni kuya. Oo, tama. Uy, nana din halit? Laris. 1,000. Ang mahala sa kiko eh. 17 na. Yes. Tara, tara, tara. Magkapalit at bugas. Kapalit po mong t-shirt sa inyo ha. Salamat, mahala gid sa lubi. Uy. Pansa ko pa. Watay sundan ng bugas. Ay, tama dahil. Tara, tara. Salamat, mahala gid sa lubi. Uy. Paling tigit tadi. Si mama manaon. Renz! Awak! Alawan! Eh! Ang muna kung saan ang dagma na inuong ka! Dan! Mo uy! Yes! Sa mga nadali-dali man ka! Bagi mga pa.
Oo. Pasagay na tayo mong mama. Mama.